Buntag Sugbo and the rest of Central Visayas. Hindi nausap si Hazel Gloria of the Philippine Information Agency, Region 7. Once again, welcome to another episode of our weekly face-to-face kapihan sa PIA nga niya karon nanukad sa atong buhatan sa Regional Office sa Gordo Avenue, Dakbayan sa Sugbo. Ug may buntag usab sa atong mga viewers ug sa atong mga followers sa atong Facebook page, ang Philippine Information Agency Region 7 nga kanunay nga nagsunod ning atong live coverage ning atong programa. O ingon man sa atong mga media partner nga niya karon dinhi o sa atong mga naa sa online, no? Naa sa tayong mga kaubanan nga media nga naa karon sa online. O ingon man ang ato ang mga bisita karong buntaga gikan sa Commission on Population and Development. So, before we proceed, no, March is the celebration of the National Women's March. So, kanya itong discussion later on, part na siya sa pag-celebrate na to sa National Women's Month. Although, we're going to discuss, no, kabahin sa mga kalalakihan, no, Rob? So, siguro later on, ang mga detalye, bahin sa kung unsa kining programa nga katropa nga gipahigayon, no, sa sa Commission on Population and Development nga giugmad sa mga local government units nato. Ug ingon man unsa ang kaimportante ang role sa mga kalalakihan sa family planning. So, to introduce our panelists, ang akong kauban sa PIA, si Rob Cabardo. Rob, may buntag? May buntag po kanimo, Mrs. No, may buntag po sa atong mga viewers nga kanunay kasunod nato and also sa atong mga media partners nga kanunay ginagod natong kauban ning atong programang kapihan sa PIA. Sama sa imong giingon, Mrs., aduna kitay makauban karon nga mga bisita gikan sa Commission on Population and Development o mas naila nga gitawag nato nga PAPCOM Region 7 ug hisgutan kini ilahang programa nga giugmad kini gitawag nga katropa or kalalakinan nga tinud-anay sa ilang responsibilidad o obligasyon sa pamilya. So mao kini ang meaning sa katropa, in short ilarang gi acronym katropa. And also hisgutan po nato ning mga kaning involvement ang role ang nagikuptan sa kalalakinan sa family planning nga kabalo man ta ang family planning usa gid ni sa usa ka pinaka-importante nga topic nga hisgutan gyud kanato. So sa way pagdugay-dugay, Mrs., ato nang ipailila atong bisita karong adlaw. Ang focal person sa PAPCOM 7 katropa focal si Sir Robert Yana, and uban pud niya ang kaning board of directors sa usa sa mga federation nga sa kaning na organize nga katropa sa Danau City Federation ni siya, Mrs. Atong makauban pud karon si Sir John Capuno Jr. da katropa Danau City Federation. So Sir Robert and Sir John, maayong buntag kaninyong duha o welcome sa itong programang kapihan sa PIA. Yes, Sir Rob. Yes, may buntag sa tanan sa thank you PIA sa pag-invite na. Ako dahil pailagwalik si Robert Obert Yana sa Commission on Population and Development Region 7. Ako ang focal person sa katropa. Akong kauban karon. Ako sa DI, si John Capuno, Board Federation sa Danau, sa Katrupa, is the representative pag-recommend nining maong Katrupa program. Okay, daghang salamat, no, Sir Robert and Sir John. Siguro, Mrs., before na to itakol ning kabahin sa katropa unsa man ning about si kaning sa Danau City Federation nilang Sir John, siguro para at least na atay background atong pangutanon gikan sa PAPCOM si Sir Robert nga unsa ni about ning katropa program para at least ang atong mga viewers na ay information about ani. Siguro Sir Robert, sir, pwede ba nato ma-share, sir, unsa may tumong unsa ni siya about ning katropa program ninyo sa PAPCOM and unsa may kaning gituptan nga role sa PAPCOM or kaning assistance or gitabang ani nga ginabuhat sa PAPCOM in support of this program, sir? Okay. Ang PAPCOM being usa ka government agency mandated na sa coordinating, monitoring, and policy making body in terms of population program. Then lead agency sa ng PAPCOM in terms of conducting population activities. Ang program sa PAPCOM usa ni ang responsible parenthood and family planning wherein kini katropa under ni aning programa responsible parenthood. So katropa sa giwan nga na-insert nga
kalalakin ang tinud-anay sa ilang responsibilidad o obligasyon sa pamilya. May na ang katropa. Ang module ko originally Tagalog, no? Kalalakihang tapat sa responsibilidad at obligasyon sa pamilya, katropa gihapon. Sa ato apod sa Bisaya, katropa lang gihapon, no? Ang role sa PAPCOM ni katropa is that muhatag ni og technical assistance ngadto sa ang mga different municipalities, cities, no? Para makakandakta og training of trainers para ang mga LGUs sila na pod murabag ato silang hatagan makaselect sila og mga responsible nga mga participants first para mahimo na tong trainers. So, sila na po mo imukandak na to sa tagsa ka mga barangay. So para makandak tanan ng mga barangays para mapaabot ang programa sa katropa. Ang katropa nindot siya nga program kay dinhi ani ang katropa program ma-reminded ang mga kalalakinan, ma-reminded ang mga kalalakinan nga sila di ay mga ibuhaton, no? Daghan kayo nga mga kalalakinan karon nga labi na karon nag-celebrate mata sa buwan sa Women's Month, no? And sagaran sa mga kalalakinan naapad jud na attitude bitong itaw na mga patriarka, no? Mga authoritarian kaayo nga mga inana nga mga personality nga wherein pasagdaan na nila ang ilang mga asawa nga mohimo sa buluhaton sa balay, bantay sa anak inana nga ato nang i-remind ang mga kalalakinan mga bana, no? Nga dili inana ang usa ka lalaki ngadto sa iyang pamilya. So atong i-develop ang mga kalalakinan sa matag LGU mapaabot ngadto. Not just diri sa ilang values but apil na pod ang pagplano sa ilang pamilya, sir, ma'am, pagplano kay ang sagaran nato kung dili ma-guided ang usa ka pinagbag-ong nagbuo usa ka pamilya di ka ba mo-control sila kung galingon, so maglisod daghan ka silang anak unya mapasagdaan ang anak kay makulang nila sila sa ilang financial nga aspekto. So ang katropa makatabang jud og dako kung mapaabot pa lang ang tanan nga mga LGU mga tagan ani nga session mas pindot gid ni siya nga mapaabot nato nila. Sir Robert, sir, kanang ubos lang yung katropa program, sir, naka-mention mga ganihan nga inyong i-educate or i-develop ni mga kalalakinan. Kung sa uban nga mga specific nga mga ipambuhat ani sir, like mga activities, sir, like aside sa mga nabay ni mga seminar or kung sa mga ipambuhat ani under ani like katong ang mga kalalakinan nga like ubos ani or mahong nga sakto bang miyembro ani nga o ano sa mga ipambuhat ani sir. So, ang katropa, ang among gihimo sa PAPCOM ani ang gusto gini mo mahitabo nga to sa usa ka LGU nga maka-organize sila o katropa chapter. No, katropa chapter. So, aron mahimo na sila katropa chapter sa ilang tagsa ka municipality na ato silang tandakan o katropa training of trainers. So, inana nga sila na mahimo na sila mga officers sa ilang lungsod. Aron pod nga makakat-on sila. Ato sila hatagan og ability, capacity nga murag ma-transfer nato ang knowledge na para sila na pod ang mukanda nato sila ang pagsa ka mga barangay sa LGU. So inana. Lindot siya Rob nga programa kay diri na to makita ba kung unsa gid kay importante ang role sa mga kalalakinan especially sa family, di ba kay nindot sa meaning pa lang sa katropa tinud-anay nga sa ilang responsibilidad at obligasyon. Yes. So diri ma-aware na sila sir kung unsa ilang mga responsibilities isip mga amahan, isip bana sa ilang pamilya. So kay siya nga programa Rob and siguro na-share naman sa ni Sir Robert kung unsay background, unsa gid ang katropa po kaya himo sa PAPCOM. Siguro paminaw na to kay naa naman gid ang chapter sa Danau chapter na katropa si Sir John kung unsa iyang experience din unsa ilang gihimo sa ilang chapter sa Danau City. Okay. Ang ginabuhat yun sa Danau LGU labi na sa CSWDO gi-combine ang katropa sa kalakinan o kababayan. Unang gitawag kalakinan o kababayan tinud-anay responsibilidad sa pamilya. Diha nakita
sa CSWDO, natanaw nila kung unsa may mga problema sa matag usa-usa ka pamilya. Kay ang mga problema adto gid padung nila. Gitukik nila ang usa ka pamilya. Dito natanaw nila kasagaran ang mahitabo sa pamilya nga ang mga anak nahimo na lang naglibog suroy, wala matiman sa usa ka pamilya sa inahan o amahan gumikan sa natanaw nila nga wala sila insaktong panginabuhian ang nahitabo. Ang ilang amahan tuwa man trabaho sa layo, ang ama inahan sa narabaho sa ang bata o sa mga mahabilin nga maragwa ba makontrol nga ginikanan ba? Dito nakita nila sa CSWDO mutong ilang gi-endorse dito sa Mayor's Office ni Mix Durano o ni Romito Durano kabahin sa maong problema. Dito ilang gitutukan ang maong problema o pinaagi sa atong pinanggaong mayor ilang gisuportahan ang katropa pinaagi nga matagaag livelihood program ang matag chapter nga na-organize gyud o katropa. Dito sa matag usa ka pamilya nga siya membro di sa matag chapter, gitagaan siya og 15,000 para ilang panginabuhi aron ang usa ka amahan dili na unta manrabaho og layo diha na sa ilang kaugalingong panimalay para matutukan ang iyang pamilya. Kay sa unang panahon daghan na gyud kaayo ang nahitabo nga ang magtiayon usahay nagkabuwak kay ang bana to sa layo na trabaho pagbalik nila di na maayo ang relasyon. Moto nga nakita dito nga ilang gitagag livelihood program. Now, pag-implementa rin ng livelihood program, ang CSWDO Danao naningkamot sa matag barangay nga matukod ma-organize ang katropa. Sa 42 ka barangay, naanay 33 barangay ang na-active nga organized yun. Gani ni atong agimon himo na kongres na tungod kay palikunon pag-ayo. Sa maong programa, nakita namo dako ikatabang gani sa akong side to ako sa Mountain Barangay boundary na sa Asturias Danao ang amo sa barangay mo ay pinakagamay barangay pero gumikan kay ako'y gitutukan namo ang maong problema dito ang maong livelihood program among gi-implementar sa naas among mission sa maong katropa nga para matinud-anon lang ang pagpadagan ini aron ug mulambok ang maong gihatag nga pinansyal makatubag na sa panginhanglan sa tagsa-tagsa kapamilya. Dito sa among chapter ang gibuhat namo nanami gitawag namo og mutual aid makatabang nami og nahitabo sa usa ka circle sa usa ka pamilya makatabang nami og tag 21,600 dayon nagputukod pagimi og wedding group nga katong nagmansibado nga wa pa makapakasal na gyud mi. Doon na napakasal na mo nga 7 ka pamilya nagpasabot nagumol ang maong katropa para usa ka pamilya mapalingkon niagi sa maong programa. Muni nga para nako ang katropa kung tinud-anay gyud nagtutukan gyud nimo ba dako kaayo ikatabang ngadto sa komunidad. Kay dito manggod nakita nato ilabi na sa PAPCOM matagaan og informasyon ang tagsa-tagsa ka pamilya. Labi na karon na nami sa recovery to. Ang hitabo sa recovery to, nakatukod nami kaugalingon kay amo mangitan-aw sa maong chapter nga dili na ta maglaom sa gobyerno. Kinahanglan makabarog ta. Pinaagi sa tabang sa gobyerno atong panikamutan nga mulangbok ning maong kanang livelihood. Karon ang hitabo karon nga tuig gumikan sa sitwasyon nga naningkamot gyud mi ang local government sa Danao ning hatag og 2 million para buhaton og feed traders para sa mga baboy nga kami na mubuhat og mga feeding kanang law tungod sa among natan-aw nga bukid niya mahal gyud kay dito kay pila man kaagi og mga negosyante o pag-travel muna nga karon na-deliver na nga itong pinmixer na mo na pa sa Danao, deliver dito pero ang katong makinarya, katong pelletizer to na dito sa area
ang pagsugod na lang namo, ang gikinahanglan na namo, na gid may usa ka chemist nga mohatag og formula para magpadayon ang maong produkto. Muni nga akong ipaabot lang, labi na gid ngadto sa mga leader o mga sa katropa, palambuon gid nato ang maong programa. Kay dinhi mapaabot sa tagsa-tagsa ka pamilya. Labi na gyud ang panlantaw ron sa among Mayor Mix Durano nga unta mahimo ng smart city ang Danau. Kami sa CSWDO ngadto sa katropa ang amo sa gipaningkamutan, dili lang kay smart city, smart barangay, kundi smart family. Ini mo ay magprograma nga gitukan sa atong local government sa Danau nga kami naningkamot ang matag chapter nga unta mulangbo o magbalampuson ang tanang plano ni Yes, Rob, no? Sir Robert, nakaikaad, sir. Sir Robert. Nagpadayon pagyapon na niyo ang katropa mitchap, sir? ang karon sa hitabo sa Juan Diaz Danau naghapon nga andito sa chapter kay Bukid Manapit nagkuhan gihapon mi dito pero amo nang ihaw daan dito na namo nagpigya sa mismo sa among chapter usahay na order sa bus gani atong December 24 o 31 nakaihaw migtiyang kabuok baboy sa usa lang kaadlaw nga naman kay halos tanang dapit naghibaw sila nga barato ra gyud ang among karne nga naman gikan dito wa naman may maagi og mga transport muna nga mas minus niya kung nagig may control sa CSWDO nga price nga angayan mamaligya ka ang ingon anang kantidad kay para dili maigo ang mga konsumidor sa overpricing. Sir, sa inyong chapter, pila na ka-members ang involved ani? Ang member ro namo sa individual naami 336 member. Apil na manggod ni kay ang gibuhat namo ron sa among chapter. Apil na ang kabataan amo nang gi-open account. Among gi-open account para nga mulapig sila karon na anay uban namong pamilya nga ang ilang mga anak para gibuhatan ng education plan. Pinaagi lang sa paghug o kwarta nag-saving sila sa matag simana. Nindot kay paminaw, Rob, no? Yes, Rob. Yes, Sir Robert. Mudugan lang ko kay ang ang kini siya nahitabo sa Danau City. Dili ni siya main ani kon dili gyud ato ma-define pag-ayo ang role sa mga kalalaginan. Once ang ma-awaken, no, mapahigmata na to ang mga lalaki, oy, inani dayon ang akong responsibilidad sa pamilya. And then diha nang dapita nga maka go into another na set nga na venture, like for example sa Danau City na go into livelihood program sila, and very blessed po sila because nila ang LCA, that local executive nila, very supportive tayo hinananan. So naka-visit mi sa Danau, that was 2000 ganang pag sila na sila kuan ma'am kanan ay katropa meat shop, kitagan sila sa una sa katropa meat shop na sa karon loud dako gud kaayo ang kanang katropa sa Danau. Sakto gud miss kay sama sa gipang-share ni Sir John Ganihamis ang kaning katropa sir is nagsugod na ni siya like katong family planning, but ang nahitabo karon nagmalampuson murag na-extend na siya biyan kaninga issue or kaninga specific na aspect ng family planning karon nanay kaning sa livelihood, kaning po sa kaning community building, education, just tanang aspeto na like ang tabang animis nga nahatag like dako na gud siya naaptan ba nga hopefully nga kanila na sir magpadayon pa ang kaning kalampusan gani nga napupo nila ug ang daghan pasad ang ma-entice gani nato sir nga magtukod pasad nga kinani ang mag-initiate og mga inani kay layo kini siya ang mga benefits nga mahatag ani dili lang sa matag pamilya sir, dili lang sa matag kalalakian, but of course it will extend sa to the entire community sir. Siguro miss ang kaning Danau City Sir Robert, Danau City Federation na lang Sir Jan, usa lang sa kaning LGU gani miss nga nakita na to nga nagmalampuson yun. Mangutana lang po mi Sir Bert nga like aside from Danau City Sir diri sa region na to Sir Central Visayas, unsa status sa ubang LGU sir, naabot pa sila or ang PAPCOM nagplano pa pud nga nag-coordinate pa pud sa mga ubang LGU diri sa region nga kaning wala pa ang aning katropa sir, unsay status ko ani sir? Okay. Nanay daghan nga mga LGUs nga
conducted na namo sa TOP. Then ang ilang gihimo karon na sila sa stage karon nga i-saturate nila ang ilang hangtanan ng mga barangays, no? Mga para makanda o katropa orientations, para mapaabot ang mga pagtulunan sa katropa ngadto sa mga kalalakihan. By the way, ang atong paapilo sa katropa sa training kadto ning mga Yes. mga amahan nga pwede minyo, pwede po og dili minyo makaapil ani katropa. Yung katong Single. ang single pwede ka pero 15 to 9 pataas pwede siya maka-appeal para po paano po siya mga trainer siya daan ma-aware na po siya daan nga siya na po yung magbuo pamilya kay na siya modela and ang amo jud ko pinaka main nga target no nga mahimong trainers nga bitong naa sila i-say sa barangay katong mga barangay officials nindot na sila nato patino sa training of trainers so karon daghan mga kuan karon amo site lang kuno kapag ani nga danaw like San Remigio hapit na sa nila mahuman ng ilang mata ng barangays no and then labang pa diri Barili Bugu and Bulhoon then sa Negros ang katong Canlaon City Bae City so daghan na sila mga municipalities siya sa Sikihor Negros no Bohol na ang kuan katropa Bohol active grabe sila in fact karon siguro ng mga third week of March na invitation katropa training of trainers sa Clarin and April na request sa pinabungahan so ang ako lang is that ako lang paabot sa uban ng mga LGUs nga pwede rin ta mo request sa PAPCOM of training sa katropa training of trainers so ang ato ang mga tagsatagsa ka na municipality naman ay atong gitawag o population officer so na ato na ma-coordinate dito ato ang population officer mo na contact sa regional office para maka-schedule of katropa training of trainers. Sir Robert, when yun nag-start ang pag-implement nato sa katropa din kay Sir John, for how many years na po sir na nagsugod mo sa inyong kaning katropa? Nagsugod gimi aning sa katropa 2019 nahimo pala ni katong pag-active yun sa gitawag purok-purok system. Dito sa among purok, katuluron ni kapurok sa among barangay. Dito sa among purok, nagsugod ni marag sinking lang. 2019. Pag-abot o June 2019, dito may nagsugod nga marag para gyud nga naay ang panginabuhi sa tao ba kamoy baboy nga problema sila pagbaligya. Kami net dit unya kami sa imo baligya sa akong mga member lang pod para nga mabuhi ito ang maong kanwo ay wa pa may kaduol gid ato diha sa Danau pag 2020 dito nakaduol nami nga naghimo mig seminar ni Sir Taxi bali 7 ka Bernes para makaabil mi atong mga programa kay naa sa requirements nga makaabil mo ani nga programa pero mo seminar di mo 7 ka Bernes pag 2020 before pandemic dito nagsugod mi o implementation na sa among mga bagong programa. Kaya ang among gibuhat, ang problema sa usa ka pamilya kana bang nangutang sa mga microfinance, unya ang ikabayan naglisod. Muto nga among i-divert, ibuhatan sa namo og microfinance, at least ang tanang membro, ang ganansya mo balik sa tanang membro. Muna inahitabo, nagsugod mi 2020 before pandemic, naabtan sa pandemic, pero kaluis Ginoo ang mga membro ning lahutay, ning sustain sila. Hangtod pag 2021, nahimo na dihang, nagsugod na mi atong wedding group. Unya, nakasuot na sa mina, nakabalimong tindahan. Unya, sa akong side, naningkamot yun ko nga dili lang sa usa ka lively kanabang financial nga panginabuhi kundi ang livelihood gi-improve na namo kay after atong election naglakbay aral mi sa Bohol dito na ko natan-aw kung unsa ka importante ang livelihood kung imong mapokusan nga ikatabang ngadto sa komunidad dito nabuhat gyud ko kanaron wa pa lang approve nabuhat gyud ko integrated park para mahimong learning center para itong mga livelihood program.
nasa 1,000 square meter ang gibuhat nako na ami RTL nga manok paitlog dayon na ami pispan na asang ko'y babuyan. Kaupat na itong programa ang BB program. Pero gumikan lang sa sitwasyon nga na ay bird flu, dili white clearance makatravel diri ang di sa lain dapit. Muna nga, karong ugma na ami seminar ni Dr. Noya, may posible may changes atong BB program. Pero ang katong akong integrated na kay ang hitabo, ako mangungitan-aw nga ang gitawag na to climate change. Taning climate change ug unsay atong mga panginabuhi, pananom, panghayupan. Inig abot sa climate change nga sama karon nagsigi nagig-uwan gikan pa December. Epektado kaayo ang atong panginabuhi. Dito natan-aw na ko kung makakat-on ta sa fiscal dakong ikatabang. Ngano man ang usa ka tilapia na alam is bukid. Ang usa ka tilapia panahos tinguan buhi gid siya. Basta maayo pag-atiman unya naagi makatudlo unsaon pag-atiman. Ang hitabo na may nag-harvest gani ditong sa pikas ng barangay nga nag-una sila atong December 31 di kayo na kong area pero nasapi og 20,000 ato pa bisag sa tinguan naagi panginabuhi diay. Ang importante lang unsaon nato pagkamaagi ang mga livelihood para mo improve. Kay walay livelihood nga dili mo improve. Ang importante knowledge ang imong kapogi inubanan sa pagmatinud-anon pagpadagan anang maong livelihood. Sir Robert, sir, kaning sa katropa, sir, ang role ani sa PACCOM is really to train no sa atong mga kalalakihan with regards sa kaning mga responsible parenthood, family planning. Ang financial assistance is from the local government units na nga mao'y mutabang na sa okay. Ako lang giklaro, sir. Okay, sige. Kay Sir John, sir, pwede niyo mo ma-share nga, di ba, successful naman yun doon, no, ang inyong chapter. Pag-start yun, sir, ba, unsay experience ni mo, unsay ka nang naagian ni mo nga mga challenges, sir, before ni nga ni success ang ato ang katropa chapter sa Danau City. Okay, ma'am. Pabahin sa pagsugod din ako ani. Bukat kayang pamation. Kay 2019, si Sir Odi katong taga DSWD Region 7, nagpagawas man sila livelihood program is LPE kanang Sustainable Livelihood Program. Gusto ta namo kay ang mga membro na apil ato na membro na namo nga unta ang katong ilang kwarta 15,000 mahimo maoy nagsugod unta atong nga business. Pero kasagaran sa mga tao nga pagkasabot negative ang nigawas. Sa member namo atong panahon ng 45 ka buo. Jutay ra gyud ang nipabot. Siyempre dito sa individual. Nahitabo individual. Ang implementation individual ang ila katong SFIE. Dito primero ning dool ang akong sekretary nga kanang John ang kuno may musugot na ako sige lang ayo ka problema ayo ikabuol ang importante maning kamo ta mula hutay ta kay ilang negative para nako challenge na nga parang inig-abot sa panahon dili di ay tinuod gikan atong time hangtod natabagan mi sa local government sa Danau kaluis Ginoo ni sustain man ang permerong batch atong natagaan namo 15 ka buok ni sustain man hangtod karon ang nahitabo katong tanang member sa SLPA nga nag-releasean ni Sir Odi na anasab ning suod na sa katropa ni Join habit na 100% sa among barangay na ana ni suod na muna nga ang karon lang gani 2022 nakaingon ko ning nilahutay ang mga membro labi na itong nakasabot dako kayo og natabang nila nganuman ang 2022 sa among operational nanay usang membro namo nga nakagahina og 33,000 nakadawat na siya dawat og prindang yuta nakapalit pa og kabaw sa una magdarag mari karon kabaw na idarot para sa iyang panggarden muni nga nakaingon ko nga ang pagsuway gyud niining maong programa o unsa mang klase sa mga pundok o asosasyon, di na nato kalikayan. Ang importante lang,
taas ka og pangandoy nga unta makag-ot ang imong tumong og tuyo nga mulangbo ang tibuok grupo. Unya, ang importante lang matinud-anon ta ni ining maong pundok. Oro gid na akong ikapaabot na. It's good to hear, Miss Nonito, kay paminawon ba ang story sa journey gikan sa pagsugod ug kadto na po na ni mga kalampusan gani nga nakuha sa kaning grupo pod sa chapter pod nilang Sir John nga hinaot unta it will serve as motivation and inspiration sa mga nagtan-aw diha nga mga katong mga kalalakin-an Sir Robert nga hinaot unta nga madani sila ba nga mo join ani ug mo engage aning programa sa LGU and sa Popcom no kay ang kaning ang Popcom and of course sa tabang sa local government unit dili man mohunong gyud mo tabang magyud mo extend magyud sa mga kinahanglan nga tabang nga ihatag dito sa kaning mga miyembro kaning sa mga pamilya mga kalalakin-an hantod nga sila mis nga makabarog na sila sa ilang pamilya ug sa komunidad Mrs. Yes, tinuod Rob, no? Grabe good. Nindot good ang story ni Sir Jano sa ilangan sa katropa. Pero Sir, Sir Robert, doon na ba tayo limit, sir, sa members sa kaning katropa? Or for those who want to join, willing, no? Determined nga mo join sa kaning katropa na to nga program? Wala kitay limit ana ma'am kay mas daghan mas labing maayo kung mahimo pagli ang tanan ng mga kalalaki na no. Ganina ako na-mention nga apil ang mga single kay to prepare din nga kung sila na magkasilahang pamilya kay baon na sila. Then sa Danau City kay maka-imagine ka nga wala na siya nag-focus on men only sa palalaki but total family approach na gid ang ilaha which is very fun no pindot kaayo na supportive pa ang ilahang AJO. So sa katropa man god no kinahanglan nga kanang among panikamutan sa Popcom nga during the conduct of the TOT no sa training nato nga ang mga participants mapuy-an nila kung unsa sila ang nakatunan para kami sa Popcom manghinaot mi nga sila mahimo silang model sa ilang family, model pa sa community. Mao na ang amo ang gipaningkamot sa Popcom para mahapsay ang ato ang population sa ato ang nasod. Sir, with regards sa Popcom, in conducting sa kaning training of trainers, once na ninyo i-conduct, sir, sa municipalities or doon na sa di mga follow-up yun kaya as what you have mentioned kanina, na module no, nga i-follow sa no, with regards sa kaning training. Sir, can you share with us kung unsa ni nga module, unsa nga mga trainings yun for at least ma-encourage yun nato ng mga kalalakin-an for those wala tagit ka-join no, nga madali yun sila, Sir Robert, sir? So, kana siya nga katropa mo dyan, no? Kuan siya. Ang sulod ni Ana is, ato yung himatkon ang mga kalalakinan nga unsa ka importante de ang panagpukpong sa mga kalalakinan. Una, ikaduha, focus po sa health, sa panglawas, himso nga panglawas. Kaya naman, daghan kaayos mga kalalakinan, mga amahan karon nga wala naging pagpakabana sa saktong panglawas. When in fact, ang lalaki baya mo baya na head sa family. Pag unsa man lang ang panginabuhi kung masakiton ang lalaki, ang bana, di ba? So, usa na sa among emphasize nga nagidiha ang himsog. Nadiha slides gidiha nga himsog nga panglawas. So, discussion nato niya na mo na nga kung during sa session mahigmata among primaton ang mga kalalakinan. Oy, mo ni ang hitabo. No man ang reality. Bato sa may sakto. Sa may angayan. So, naapo diha ang kinibitang kuan na murag nalimtan na sa mga amahan, kinibitaw mga pagsilibrar bitaw sa mga gitawag na to mo na anniversary kanang may effort ang mga pizza, mga event bitaw sa family. Niya kita ba mga kini mga kanang kalalakinan example no. May lang kay ni siya nguyaw pa no. Nguyaw pa grabe kaayo mag-uan og happy anniversary, pero naminyo na, I do not know. And even pag say, I love you, may lang sa panguyaw pa. But what happened during pila na years na nag-ipon? Patay na, wala na. So nga naman, wala na mapuli practice. So, tendency, magkahuyang ang ilahang dagan sa pamilya. Nga, another po sa katrupa nga makuha na to. Di ba ang amahan, wala na time pagpakigduwa siya anak, pagpaminaw siya anak,
Ang uban galing mga anak mo yun pa, kuyugi ko, ikaw taod sa ribon ako pa, kay honor ko. Si mama lang di mo na. Di ba? Busy ko. Ay, busy ang uban ng mga papa, wala man tinawaray busy. Once they work, mama lang yun. Eh, naanda nila mama. And even pag kuyog sa iyang asawa, mag-prenatal check-up, dili mo kuyog ang mga bana. Ano dili man, mga tawa lang na sila. Pero sa ngayon, bakit nga, kuyogan na to ang atong asawa? Busyad-busyad, yes! Kaya geography sa trabaho ka, di ka kagahin, kung pila man lang ka oras para makakuyog ka. Ngayon na. So, daghan tag mga topic sa katropa na to, nga mga makapahigmata. Labi na yun, ako focus ko on the, kanang gitawag na to, kanang health, kanang bitang, ito na nga, kanang healthy lifestyle. Okay, sa himso ka panglawas, murag diha ko lao mo palaom kay murag daghan jud ang mga kalalakian nga di nakabaw mo ang pingsa tagsa nila ka panglawas. Especially ka na mga bisyo, sir, di ba? Yes. Oo. So, sa time po karon kinahanglan yun ng healthy lifestyle. Di ba? Depende mo na sa mga kinaon. Niya ka na. Wala ka na iba. Abusado rin kasi silang lawas inom. I think si Sir John siguro naka-attend lang yun. So wala gid siya ng mga bisyo. No? Oo. Sige, Rock? Karon miss, napupus naman na tong oras sa karong nga episode na to sa kapihan sa PIA. Ubay-ubay na butang nakuha nga impormasyon gikan nilang Sir Robert and Sir John bahin sa Katropa program ug unsa po yung mga nabuhat nilang Sir John sa ilang federation. But before ta official na matapos, ato lang tagaan og higayon sila atong mga guests nga mohatag sa ilang mensahe, ilang parting message, basin na sila mensahe sa publiko, especially sa mga kalalakian diha nga nangita gani kung kanang dapat sila programa or unsa nga ilahang joinan ba nga makabahin sa family planning unsa pa ganang development related gani miss and motto si Sir John and Sir Robert. Sir, we will give you the opportunity to give your message sa mga nagtan-aw dira siguro especially Rob sa mga local government mga units, LGUs sir, pa no, din sa- makatong wala pa gid sila naka huna-huna oo nga nakatandang pa og mga training. So siguro sir pwede nimo i-encourage ang atong Sa mga atong local mga government LGUs. units. Yes. Yes, thank you sa opportunity. So, ang ako lang abot sa mga tagsa-tagsa ka mga local government units nga wala pa na mo mapa-sesyon ni about katropa nga pwede gid sila mo request og katropa training of trainers. Doon lang jud sa munisipyo na diha ang ato ang population officer kaya na lang gid siya mo paabot diri sa among regional office para ato ang schedule atagan na to schedule ko kanus na to makandak ang katropa training of trainers. Ang ilaha lang nga responsibilidad sa LGU is to identify kung kinsa ang ilahang participants. Kami mo encouragement sa mga LGUs nga mo select o katubitong mga nindot po o mga karakter nga mahimo na tong trainer, maayo behavior na commitment nga mo padayon sa maong programa. O was mo padayon, mo puyo sa sigo sa iyang nakatunan isip katropa. Yang puyan sa iyang kinabuhi. Okay, thank you Sir Robert. Siguro miss ato pong paminawon si Sir John Kapuno if napa siya yung mensahe sa kanilang mga kaubanan silang federation o sa sa uban pa nga mga kalalakian nga ganahan mo apil o siguro ang pagdasig po ni Sir John sa mga katong uban po nga mga kalalakian nga mo join na aning katropa program. Sir? Okay. Akong unang ipabot labi na gyud sa local government sa Danao og nila sa CSWDO nila ni gilid nilang mamimi. Mapasalamaton tayo mi og dako ang matag chapter. Og akong ipabot sa ngadto sa matag chapter labi na gito ang mga leader na unta ayaw mo magpada niya ng mga negative, mga pagsuway sa atong isip leader. Natural lang na isipan na ninyo nga challenge sa inyong kagalingon pagpapag-prove nga kanang ilang mga negative dili tinuod. Kay ang imong pagpaningkamot o mulahutay ang maong programa, makapot ang imong tumong og tuyo ang pagpalabo niini. Kamong tanan mo'y makabenepisyo. Kung ako usang ipabot ngadto sa local government sa Danao,
Daghan kay dako kay ming pasalamaton sa among Mayor Mix Durano o sa among Vice Mayor Ramonito Durano. Dako kayo og ikatabang para mapaabot ngadto sa tanang komunidad sakop sa Danau bahin sa livelihood kay kini mauray programa nga dako og ikatampo makapaabot sa komunidad. Kining tanan nahimo lamang sa ilan ng administrasyon nga natan-aw nila di kinahanglang ilang tutukan para pagpalambo sa kinitibuk ang Danau. Mahinaot ko nga katong tanang leader labi na sa matag chapter diha sa Danau nga unta magpadayon o palingunon. Ako sa akong side kung muduol sila magpatabang okay rin ko. Huwag problema tabangan nato para lang yun mulambo ang usap-usap tanang chapter. Kaya gusto na mo kung tanang chapter kinunta sa Danau mahimo magpalampuso. Kaya ang economic development mo atong gitanaw nga unta mausap ang kinatibuk-an niini. Kay Rob, no, pag-consulting ni Sir John, even pag-encourage usab ni Sir Robert no, nga hopefully ang mga local government units nato nga maningkamot po sila no nga mo join no sa kaning katropa program no nga gihatag sa Commission on Population and Development no kay dako jud kay ikatabang sa atong komunidad, sa mga kalatinan ug in fact sa Danau family approach sa gingon pa ni Sir Robert, family approach na gid ang ilang gihimo. Dako jud kayong kalambuan no. Grabe gid ang success story sa katropa sa Danau chapter sir no nga kanang nagmalampuson gyud no sa ilahang programa sa katropa. So Rob? So, Miss, karon Miss, once again, magpasalamat kita sa ato mga guests karong butaga sa paghatag og higayon nga mo higud sa atong opisina diri sa PIE Region 7 nga aron sa paghatag og mga mahinungdanon nga impormasyon nga nakatabang sa atong mga viewers sa general public. So once again, Sir Robert Yana, the Katropa Focal Person sa Popcom 7, and Sir John Capuno Jr., the Board of Directors sa Katropa Danau City Federation. So daghang salamat kaninyo sir in behalf sa among regional head sa PIE 7 nga si Ma'am Payotren niya. So once again, daghan kayong salamat karong adlaw no. So and that ends our kapihan sa PIA. Nahinaot mi nga doon na kamoy nakutlo nga maayong impormasyon. Kami sa PIA andam mo alagad kaninyo sa paghatod og maayong balita. Og hantod na sa sunod episode ning atong programa. Usab kini si Rob Cabardo sa Philippine Information Agency Central Visayas. Kini usab si Hazel Gloria sa PIE 7. Daghang salamat sa pagtan-aw og maayong adlaw.